De Marie, nabiti bag-o nga silingan ay. Ha? Kinsa man? Si John. Asa man nagpuyo? Naa sa ubos ay, sa iyang lola. Ako niya kang ipaila-ila day ha, kay friend man mi. Day, mao ni akong giingon nimo nga bag-o na tong silingan. Si John. John, si Marie. Kagwapo niya. Hi, Marie. Hello. Asa naman ni si Daichen, uy? Ay, muuna na lang ko diyag uli, uy. Hi, Marie. Uy, hala, John. Ikaw mo gud ni. Ngano ni amang ka dinhi? Di bali na magko din eskwela gud. Niala ko sa inyo eskwelahan. Aw. Mupauli na ka? Oo. Nangita lagi ko ni Jen kay mamauli na mi. Ah, basig na pa yung gibuhat. Kita na lang dungan. Ha? Dungan na lang tag-uli. Total, dool naman tagbay. Aw. Oh, sige. Huy, babay. Nalagi nakakita ninyo ang nagkuyog mo ni John. Ngano dig magkuyog, ha? Hala no. Basin mo magka-develop ay mo ha? Sobo ka diha, uy. Dautan ni kay mo ginahuna, uy. Silingan ba na nato? Kita man unta to ang magkuyog, unya unsaon, dugay man kaayo ka. Na, na ako'y gibuhat, uy. Maon na. Maong ayaw mo paghunahuna og dautan kay ato ra ng friend. Uy, Marie, di pa ka mapauli? Ngano mo pauli man ko nga napamantay klase sa usa ka subject? Oh, nang bunting klase gud. Ha? Ngano man? Wa man ang usa na to ka teacher. Oh, mao ba? Ha, sige. Mapauli na lang ko eh. Kinaghan pa sa pagbuhaton sa amo. Ah. Ay, uya nagnilakaw eh. Ay, mapahuway sa ako din ilawom sa kahoy. Kapoy man. Agay! Ay, sabi naglabay na kong bato. Ay, sorry ha, sorry. Gamay ra mo gud to. Oh, ikaw mo din na dyan. Sorry ha. Ngano kilabay mo ko ni bato? Komedya ra mo to na ako gud. Naigo hinuon ka. Sakit ra ba ha? Oh, sakit eh. Asa man bigay akong hagkan? Unsa? Ah. Ayaw na lang. Ayaw na lang kay wa na wa na, wa na magsakit. Ah, abi na ko og sakit kay akong takang hagkan. Ang um nganong nauli na day ka? Wala may klase oy. Ikaw, nganong nauli naman sad ko? Wa man sa mi klase. O parehas eh ta. Murag gituyo ni sa panahon da. Naunsa ka? Ituyo ni sa panahon nga wa tay klase aron masulti na ko nimo ang akong feelings. John. Unsay feelings, uy? Masulti lang ko nimo ha. Bahala nagmasuko ka na ako eh. Marie, I love you. Oh. Sa una John. ra gyud nga nakagusto ko nimo. Pero karon pa ko nakahigayon og sulti ini. May chance ka ako nimo? Ako pa na-unaon, John. Pag sure, uy. Lagi, day. Nanguyab si John nako. Nadaan pag yun ko nga nakagusto na si John nimo. Unya, ngano mo ko na nimo sugta? Ako pang gihuna-huna, day, uy. Kung angay ba nako siyang sugton. Jesus, atik-atik sa gada. Nahibaw ko, oy, naibog sab ka ni John. Day, Jen. Maklaro ko man gud nga nakagusto sad ka niya. Mong ako pa nimo sugta. Marie, kumusta naman akong giingon nimo? Ha? Taod-taod na magug ko nga nanguyab nimo pero wa man ka maluoy na ako eh. Sugta na ko, Marie. Unya kung sugton ti ka. Dili ko nimo binuangan. Dili ko nimo pasakitan. Promise na ko, Marie. Promise na ko nimo. Basta sugton lagi ko nimo. Di na gyud ko mulingi og lain oy. Ikaw ra gyud. Di ta kapasakitan. Basta ha, O lagi. basi manguyab kag lain. Hindi gina mahitabo no kay love ta kay ka. Nya, unsa man? Uyab na ta, ha? Sige na lang, uy. Oh, ha? Oh, Jan. Uyab na ta. Yes! Salamat, Marie. Huy! I love you. Huy, ayaw ko gaksa. Uy, Ah. makitaan kang papa. Sorry, sorry. Nalipay lang ko nga. Imo na. Daday mo anang dyan, Marie. O, ma. Aw, okay ra ko anang nag-uyab-uyab ka kay natural raman na. Pero ayaw biya gyud pasag din ang imong pag-eskwela, ha? O, ma. Day, daghan ba yung nasuya ninyo din sa atong school? Ha? Nga naman, Day. Ang ang! Sweet man kay mo ni John, hindi pa mauli. Hoy, kamugid ha? Huwag mo ilingaw, no? Kami na gid inyong gibantayan. Bitaw day, uy. Swerte kay ka nga nakauyab ni John ay kay pinangga kay kaniya. Ay, makasana all na lang taan. Dali aras pa na, no? Wala may baw eh. 5 na data kabuan. Mao gyud. Mura lagwa. Salamat kay Chan ha. Ha? Sa unsa man? Nga pinangga ko nimo. Nga wa ka magbinuang nako. Love to kay ka, Marie. Jan, mamauli na ta na. Ha? Una lang, Marie. Ha? Nga naman. Apo ko'y project nga buhaton. Naghuwat ko sa kong kauban. Aw, mao ba? Una na lang uli, ha? Unsa? Dili na sa kamukigdungan ako pauli. Dili, Marie. Asa naman sa diay ka? Magduwa mig basketball. Maong una na lang, ha? Na, dili gina nimo mahimong pug. O, day Jen, mapauli na lang ko. Ata na, mamauli na ta. Ay, unya ra ko day, uy. Kapoy pa magpauli og sayo, uy. Manuri pa mi sa akong mga amiga. Oh, oh, sige day. Una lang ko nimo. Naunsa naman ni si John. Mura naman ni siya nausap. Dagka naman kayo pasagil. Ah, ugma. Wa may klase. Ako siyang atuon sa ila. Makigpanuroy ko niya. Ha? Manuroy? O, Jan. Wa man tay klase. Manuroy unta ta. Nakoy paliton unya, mohapit na lang sa tagpanuroy. Ay, ikaw lang, Marie. Ay, kay gikapoy mo ko. Sa sunod na lang, ha? Oh, sige. Ni ana akong gikinahanglan. Pauli na lang ko eh. Laay man kayong isuroy nga way kauban. Eh, kanus pa man kain tao ni matarong ang among daan. Aron sudlan na nagsakyanan. Bisag motor lang unta, aron dili nami maglakaw. Ikaw ha? Si John na naglikod sa putol nga kahoy. Umi kauban si Papay. Huwag yan ikiyakan. Si John ang iyang kuyog. John! Day Marie, Unsa mo di pasabutan niya ako nakita, ha? kuan day. Sorry, Marie, pero uyab namin ni Jen. Kinuo ko. Pasaylo ako day. Traitor ka, Jen! Ganong imo man gibuhat na ako, Jen? Giisip naman uta ka na kong igsuon, pero ganong imo man kong gitraidoran, ha? Nga nahibaw ka man uta ka, uyab na ako si Jan. Marie, pasaylo ako. Ang tinuod, sa una pa ko nakagusto ni John. Pero, di man siya nanguyab nimo. Kinuo ko. Og nining pag-ulang, nanguyab siya na ako. Mong ako na lang gisugot. Mga salbahis mo! Pasaylo lang ko, Marie. Nawaan ang akong gugma diha nimo. Og si Jane na karon ang akong gigugma. Mao di ay. Mao di ay nga daghang kag pasagil dyan. Dili na gani ka makigkuyog na ako kay si Jen na di ang imong gikabuangan. Pasaylo lang ko, Marie. Bakakon ka dyan. Paingon-ingon ka pa nga dili ka magitaglain. Nga dili ko nimo pasakitan kay love ko nimo. Pero nangita lang gihapon kag lain. Bakakon ka dyan. Bakakon ka. Di ba't sinabi mo, ako lang ang mahal mo? Di ba't nagsumpaan, habang buhay tayo lang? Sakit kayo ang gibuhat ni Jana ko. Kaya ako pag yung suod nga higala ang iyang gipuli nako. Og nang labay ang pila ka buwan, nang larga silang duha sa Cebu og dito na nagtipon. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kato mga higalan, kaagi ni Marie nga taga Nasungan La Libertad, Negros Oriental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nigulaan, sinungaling ka pala. Sinungaling ka pala, oh mahal ko.